Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Human gibutyag ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga dunay death squad sa Davao City ni atong mayor pasiya sa syudad. Davao City Police walay komento. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, giangkon ni kanhi Pangulong Duterte ang existence sa death squad sa Davao City atol sa Senate hearing kagahapon. Butang gipanawagan sa mga kongresista nga pasakaan na og kaso si FPRRD. Samtang Davao City Police no comment kalabot ni ini. Meron akong death squad. Pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster. Yung isang gangster, utusan ko, patayin mo yan, kay kung hindi mo patayin yan, patayin kita ngayon. Mao kini ang gibutyag ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga nagmaintain siya og usa ka death squad dihang mayor kini sa Davao City. Giingong gilangkuban kini og 7 ka gangster nga gimanduan nga mopatay og mga kriminal. Kani ang iyang pagbaklaro nga walay kalambigitan ang mga pulis sa death squad. Yung pangalan nung sabi nyo, 7 tao na nasa death squad nyo. Mukhang patay naman sila lahat, ma'am. It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila? I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name. Bisan og ipanghimakak na ni Senator Ronald De La Rosa, kanhing PNP Chief ubos sa Administrasyong Duterte nga dili tinuod ang death squad. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV, 1 Mindanao sa Davao City Police Office kabahin sa matud pa, death squad sa Dakbayan. Ang Davao City Police Officer, dili sa aming mag-comment with regards to the death squad, Davao death squad, can going for investigation. But the Davao City Police Office is open for any investigation. Sa press conference sa House Squad Committee kaganiha, gibutyag ni Representative Bienvenido Abante Jr. nga mauna kini ang insakto nga panahon aron pasakaan og criminal charges si kanhi Pangulong Duterte. Kini human ang pag-angkon sa kanhi Pangulo sa existence sa death squad. This admission is significant as it highlights that cases are now ripe for filing against those responsible for the extrajudicial killings during the drug war. Gibutyag sab ni Police Colonel Hector Grialdo Jr. nga gipatawag siya sa opisina ni Representative Dan Fernandez atol sa Quad Committee hearing ug buot pirmahon sa hinimo nga kunungdaan nga affidavit nga mag-supplement sa second affidavit ni kanhi PCSO General Manager Royina Garma aron mapamatud-an ang reward system kuno. One of the lawyers of Police Karma stood near at my back. Kung Dan Fernandez put the paper he was holding on the table and told me, ito ang sasabihin mong statement na ito. While pointing on the paragraph on the paper, ito ang supplemental affidavit ni Colonel Garma. Sabihin mo, alam mo ang reward system. I-confirm mo lang. Yung sinasabi niyang coercion and harassment, it never happened. Talagang wala namang coercion na nangyari. And ako, natatandaan ko kasi merong isang tao na naandun sa loob pa eh. Aside from the 2 witnesses na at the 2 lawyers ni Garma, si chairman saka ako, and then somebody kilala ko sa mukha, hindi ko lang matandaan kung sino na staff yon. So we were discussing yung I think it was number 17 na sinabi ko ito na sabi ni Garma, mako-confirm mo daw yung sa reward system. Naku, wala po kaming alam dyan. Wala po akong alam dyan. Sara, gibutyag sab ni Senator Cheese Escudero nga sa karon wala pa sila nadawat nga communication gikan sa investigator sa International Criminal Court kalabot sa War on Drugs campaign ni kanhi Pangulong Duterte. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.